sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cassie. Sa di pa ako usugtan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tameme. Arm and Mountains, handumanan sa ka awit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Cassie. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mo nagkanta-kanta diha? Dako pa kay kagtingog. Lupig pa ni mo'y nagmikrofon. Pa-kondisyon ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko mautog eskwelahan, kondisyon na kaayo ko. Sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni mo sa gawas. Okay pa. Ngano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito, magwapo! Sure ba? Asaban, ha? Kana na pantong din, Um, Gwapo, di ba? okay ra. Pero murag istiktuhon manog naong. Hello, wait. May padung na siya sa itong classroom. Oh my God! Isang na siya sa itong room! Classmate siguro na to. Day, unsaon ka na ako pagpatagat niya, no? Dili man magtingog si Romel, uy. Doula. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh, hi. Ingon anak gid ka? Dili ka magtingog? Um, Ikaw ako niyang kitutukan. Kasi di ko. Ako si... Romel, nahibaw ko. Classmate ko ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Oh. Murag, dili jud ka tigtingog. Sige, bye! Dili na lang ko mulaom ni Romel, day, uy. Di magid ko tagnon. Day, kung interesado ni mo ang lalaki, siya mo ay mag-una-una og dili ikaw. Mao gani. Pero wata kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahir giding naiuyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of oyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal kay magdungan mi uli. So, una lang ko nimo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina rin ko sikig chat. Di mo tubak. Ay, salamat. Tinawag na kita. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ako makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Ingon anak na ka sayon? Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Digit ka sa ligan to, Marco. Sakit ka, Inay. Sakit ka, ayo. Kalami sa hangin ni Spaypayon. May na lang diri. Mingaw.
Uy, makakita na ako nga naghilak ko. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Nganang kiyatagan ka ni magpanyo. Trapuhin mo mga lawa. Di bagay mo maghilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha, kay gigutom na ko. Kao na lalagi dihag una. Tiwason pa na ako na akong gibuhat. O, pa di ka gutom, ma? Gigutom na pero unahon sa rin ako. Nala, sige, kud. O na ko, ha? Babush! Di kaya na ako makakuhas answer anyway. Manghihis ako, pi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin. Tiwason ko na di ka. Uy, kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk. Wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nagikan. Amay nuuin, kay gutom na. Kanon na ako. Patay, nakusog sa uwan. Kusog ka, uy. Kasi! Sagay na! Dali! Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na! Ihatod ka! Thank you, ha. No problem. To the rescue, gid ka permi. Pag-una sa baybayon. Karon po, gihatod ko nimo. Wait, time pa. Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa akong desk at ni aking adlaw. Adon ako. Hoy, Romel! Romel! Ha? Nagduda ka ni Romel? Oh, Hala. Mao sigurong dili siya interesado na ko kay interesado siya nimo. Girl, kuwata na lang mo confession nimo. ha? Sakto ka ko sa kong pagduda. Nganong murag naglikay naman sa Romel na ako. Nauwaw ka siya? Or basig, assuming lang sad ko? Or basig, torpe lang sad gid siya? Di mo ko mahimutang, uy. Dili mawa sa Romel sa kong unahon na. Dili man unta siya perming mutagad ug magtingog pero nganong murag na amay kuwang. Dili na matubag imong mga pangutana kung dili ka makigistorya niya. Pero day, basin og nag-assume lang sad ko pa. Bothered ka ayo ka. So tira ko gustinuot? Na in love na ka ni Romel? Pero eksakto gid ko da. Day, kung torpe si Romel, ikaw na may buhat og first move. Day, abi na ko og dili ka mo to nga. Hindi sir, may pwede nga pasagdan di kang magpaabot din. Romel, sultihin ako kung sinuod. Nakagusto ka na ako. Kasi, Kaysa tinuod lang. Bisag dili ka magtingog, pero makita na ko sa imong mga lihok. Sultihin ko pa, sakto ba ko? Or nag-assume lang ko? Kwan. Kasi, Romel, I love you. Oh. O kung kano sa kaanda nga musulti na ako kuno sa imong gibati, naara ko ha, magpaabot ko. I love you.
Unya, anak lang. Di lang ka manguyab na ako. Oh, kuan mo good. Sige, sige. Para mas dali, ako'y manguyab ni mo. Og yes or yes ra imong tupag. Ha? Romel, will you be my boyfriend? Yes. Yes! Kinikilig naman ako. Yes, ako mo'y nag-una-una ni Romel. Pero wag ko magmahay sa akong gibuhat kay hangtod karon 3 years na mi. Nagkita gihapon ako ang iyang pagpangga og pagmahal na ako. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ito mga higalan kaagi ni Kasi nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang gipangayo. Awit nga nagalahan Tamemi. Maari bang malaman ko? Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Takanas. Kamusap mga higalag mga suking ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.